Okay, start ha? Okay. Okay. Mayong hapon kanatong tanan. Sa dili pa magsugod ang OLP on the road implementation ngadto sa barangay Julio Uwano nga diin ang tema mao ang electrical safety. Ipaila-ila ko anay kaninyo ang mga personahe nga maghatag og kinabuhi sa atong programa karong hapuna. Aniya uban kanato karon sa live streaming via StreamYard ang kapitan sa barangay Julio Uwano nga si Honorable Almasor Opalya. Mayong hapon kanimo Kap. O salamat sa imong mainitong kooperasyon sa programa sa BEP. Nga diin ang tuyo og tumong lamang niini mao ang kayuhan sa tanang katawhan labi na gayud sa imong mga lumulupyo. Ingon malusab sa OLP team sa Alegria Fire Station nga pinanguluhan sa among Municipal Fire Marshal SFO4 Alvin E. Gabor. Sir, mayong hapon kanimo sir. Ang hapon sab. Sa atong fire truck team. Kaway. Mayong hapon kaninyo. Og kining inyong ubos nga kauban sa buhat Fire Officer to Journey Aguilo at Chief Operations sa Alegria Fire Station. Agi og pagsugod sa atong kalihukan karong hapuna. Atong paminahon ang usa ka welcome address nga ihatag kanato sa kapitan sa barangay Julio Uwano nga si Honorable Almasor J. Opalya. Okay, daghang salamat sir. Mayong hapon. Salamat sa atong MC nga si Attorney Aquino. Pag-usab sa atong fire truck team. Pag-usab sa atong HIPI, sa atong BEP. Walay lain si SFO4, si Alvin Gabor. Mayong hapon sir. So, ini nga kapunon na umuman ang sir hapon, amo makuman kapunon, umuman ipahigayon nga pahibalo o panudlo sa inyong grupo diri sa barangay sa Julio Uwano. Diin atong tudluan o ato isangyaw sa katawhan nga diin sila masinti pinagi sa ining mga electrical safety or electrical connection nga diin masafety ang katawhan, mailikay sa mga sunog nga umaabot gumikan man sa inin mga illegal connection sa atong kuryente sa katawhan nga diin dili amo ang ilang mga pamaagi sa pag-konektar sa mga kuryente nga walay approval sa atong may katungdanan o pinagi sa fire nga diin sila usab ang mo-approve sa ang mga pamaagi nga diin masafety ang atong mga electrical connection sa atong panimalay nga diin usab kita nga makalikay o mailayo kita sa mao nga mga katalagman dinhi sa atong barangay. So busa ini kahaponon kita maminaw o ato kini pagabantajan kung unsa ang ilang ibalo kanato, unsa ilang tudlo nga pamaagi nga diin kita mahiladyo sa mao nga mga kalamidad. So ato sila pasalamatan ang grupo sa kabumbiruhan dinhi sa atong lungsod sa Alegria nga diin ang katawhan sa barangay Julio Uwano magpasalamat sa ilang nga gihimo dinhi sa atong barangay nga diin para masipsi ang atong mga katawhan pinagi niini nga pagpadudlo mahilayo kita sa mga kalamidad. So iko na lang welcome kita tanan labi na sa atong mga kabumbiruhan dinhi sa atong lungsod sa Alegria. Labi na ako magpasalamat sa atong hipi sa kabumbiruhan si SFO4
Alvin Gabor. Sir, daghang salamat nga diin nga injo mga pagpugi ug mga kahago nga diin waya niyo ihikaw dinhi sa mao nga among barangay sa Julio Urbano. O daghang salamat. Welcome, welcome kamong tanan dinhi sa among barangay Julio Urbano. Daghang salamat kayo Kab sa imong amahanong pagdawat kanamo diin pipila ka minuto gikan karon. Ang fire truck team sa Alegria Fire Station mosulod nga na sa imong barangay aron pagpaabot sa pipila ka mga electrical safety tips. Karon sa aging pagbukas sa atong Oplan Ligtas Pamayanan on the road implementation nga pagahimuon sa barangay Julio Urbano, atong pamilahon ang usa ka opening address kay hatag kanato sa among maabtik nga Municipal Fire Marshal, walay lain kundi si Senior Fire Officer 4 Alvin A. Gabor. Maayong hapon kanatong tanan dinhi sa barangay Don Julio Urbano sa atong maabtik nga barangay Captain Honorable Almansor G. Opalya. Uban sa iyang mga barangay kagawan, kami nga mga bumbero sa Alegria Fire Station magapahibalo kaninyo sa atong programa, sa atong gobyerno pinagi sa atong buhatan Bureau of Fire Protection nga gitawag og Oplan Ligtas na Pamayanan. Kini mao ang pag-edukar kanatong tanan sa kaimportansya sa paglikay sa sunog ug labi na gyud sa electrical safety. Aron sa kasayuran ug kaluwasan sa tagsa-tagsa nato ka pamilya, sa makausapa kami manghinaot sa inyong makanunayong kooperasyon. Daghang salamat ug maayong hapon kanatong tanan. Daghang salamat sir sa imo sab nga mahanong pagdumala kanamo aron kining maong kalihukan mahimong magbabungahon. Og dinhing bahina ang fire team sa Alegria Fire Station nga pinunguluhan ni Fire Officer 2 Pepito Montajes, isip driver, og sa iyang kaabag nga si Fire Officer 2 Elpidio Garcia Jr., isip cameraman og sa Google Map location sharing, magsugod na sa pagrekorida nga magagikan sa Alegria Fire Station padulong ngadto sa barangay Julio Urbano og mobalik usab nganhi sa Alegria Fire Station. Fire truck team, God bless. Ganina. Stop mo na. May kuan mo. Ito bang may automatic sa likod? Lang sa para magpuli-puli ba? Jadi, Para mo pa sa tumprat ba? please hold or swipe here to Para control. mabalik sa ato ba? Pero agree ko na siya. Mao gani di gani mo kuan lagi. Gana siya tong imo na imo. Tong imo gamiton. Na, Pero okay naman sir. Okay. Okay yan. Hindi kaya pag mag-student ako niya. I-stop na to na, ibalik na po. Mao. Wala na sa mga na. Diretso na gali siya. Ay, tangwano dahil. Ito, sa ano naman eh. Ito na yung natisipasya ka to. Huwag naman to. Ah, Na tulog sa mga istasyon.
Mayong adlaw mga lumulupyo sa barangay Julio Uwano. Ang buhatan sa kabungdiruhan sa Alegria Fire Station, pinanguluhan sa among Municipal Fire Marshal, Senior Fire Officer 4, Alvin E. Gabor, magapahibalo kaninyo sa kamahinungdanon mahitungod sa kaluwasan sa elektrisidad. Samtang ang mga nasod nagpadayon sa pagsunod sa mga lockdown restrictions, ang mga tao nagsalig usab sa mga gadgets ug appliances aron magpabilin nga kombenyente ug luwas sa balay. Bisan pa man yana, mahinungdanon nga mahibaluan ang mga kinahanglanon nga pag-amping sa paggamit sa mga gamit elektrisidad aron malikayan ang mga disgrasya sama sa sunog. Mahinungdanon nga mahibaluan ang mga peligro ug potensyal nga mga hinungdan sa sunog elektrisidad kaysa dihang pagiha makatunan unsaon paglikay niini. Ang pagsabot sa mga kasagarang hinungdan, ang mga timaan sa pasidaan ug gangayan nga mga lakang sa kaluwasan mahimong makatabang nga mapugnan ang sunog sa elektrisidad. Aron mapugnan ang sunog sa elektrisidad, kinahanglang mahibaluan ang matimaan sa pasidaan nga nagpailas sa posible nga mga problema sa mga kable o elektrisidad. Kini ang pipila ka mga pahimangno. Una, gamita lamang ang mga Christmas lights nga adunay marka nga PIS o ICC sticker og sa gituyo nga lokasyon, gamit sa gawas o gamit sa sulod. Ikaduha, himoa sa kanunay ang pagpatay sa mga Christmas lights sa dili pa mobiya sa balay o matulog. Ikatulo, ayaw paggamit og extension cord ingon nga mga permanenteng outlets sa kuryente, ibta gikan sa wall outlet kung wala gigamit. Ikaupat, ayaw himoa ang pag-overload sa mga electrical circuits pinaagi sa pagbutang og dugang mga suga ug mga appliances. Ikalima, ayaw ilatag ang mga electrical circuits ilalom sa carpet o sa basa nga lokasyon. Ikauno, himoa ang kanunay nga pagsusi ug pag-inspeksyon. Mga paknet, luag nga koneksyon, inubanan sa usa ka batid og lisensyadong elektrisyan. Ikapito, susiha kanunay ang mga galamiton sa pagpanalipod sa sunog o mga aparato sa mga gamit o mga kagamitan sa kanunay. Ikawalo, pulihi ang maluag nga mga outlet. Ikasiyam, ibta ang mga appliances o mga gadgets kung wala gigamit. Ug ang ikanapulo, ayaw pag-charge sa mga cellular phone, mga laptop o uban pang mga gadgets sa tibuok gabi. Kini ang inyong BFP, Bombero Friend palagi. Kon kamo manginahanglan og tabang panahon sa sunog, tawag lamang sa among hotline number 0998-590-4296 o sa radio frequency 155700, codename Flame Hunter. Daghang salamat. Mayong adlaw mga lumulupyo sa barangay Julio Uwano. Ang buhatan sa kabungdiruhan sa Alegria Fire Station, pinanguluhan sa among Municipal Fire Marshal, Senior Fire Officer 4, Alvin E. Gabor, magapahibalo kaninyo sa kamahinungdanon mahitungod sa kaluwasan sa elektrisidad. Samtang ang mga nasod nagpadayon sa pagsunod sa mga lockdown restrictions, ang mga tao nagsalig usab sa mga gadgets ug appliances aron magpabilin nga kombenyente ug luwas sa balay. Bisan pa man yana, mahinungdanon nga mahibaluan ang mga kinahanglanon nga pag-amping sa paggamit sa mga gamit elektrisidad aron malikayan ang mga disgrasya sama sa sunog. Mahinungdanon nga mahibaluan ang mga peligro ug potensyal nga mga hinungdan sa sunog elektrisidad kaysa dihang pagiha makatunan unsaon paglikay niini. Ang pagsabot sa mga kasagarang hinungdan, ang mga timaan sa pasidaan ug gangayan nga mga lakang sa kaluwasan mahimong makatabang nga mapugnan ang sunog sa elektrisidad. Aron mapugnan ang sunog sa elektrisidad, kinahanglang mahibaluan ang matimaan sa pasidaan nga nagpailas sa posible nga mga problema sa mga kable o elektrisidad. Kini ang pipila ka mga pahimangno. Una, gamita lamang ang mga Christmas lights nga adunay marka nga PIS o ICC sticker og sa gituyo nga lokasyon, gamit sa gawas o gamit sa sulod. Ikaduha, himoa sa kanunay ang pagpatay sa mga Christmas lights sa dili pa mobiya sa balay o matulog. Ikatulo,
Ayaw paggamit og extension cord ingon nga mga permanenteng outlets sa kuryente ibda gikan sa wall outlet kung wala gigamit. Ikaupat, ayaw himua ang pag-overload sa mga electrical circuits pinaagi sa pagbutang og dugang mga suga ug mga appliances. Ikalima, ayaw ilatag ang mga electrical circuits ilalom sa carpet o sa basa nga lokasyon. Ikauno, himua ang kanunay nga pagsusi ug pag-inspeksyon. Mga paknet, luag nga koneksyon, inubanan sa usa ka batid og lisensyadong elektrisyan. Ikapito, susiha kanunay ang mga galamiton sa pagpanalipod sa sunog o mga aparato sa mga gamit ug mga kagamitan sa kanunay. Ikawalo, pulihi ang maluag nga mga outlet. Ikasiyam, ibta ang mga appliances o mga gadgets kung wala gigamit. Ug ang ikanapulo, ayaw pag-charge sa mga cellular phone, mga laptop o uban pang mga gadgets sa tibuok gabi. Kini ang inyong BEP, Bombero Friend palagi. Kon kamo manginahanglan og tabang panahon sa sunog, tawag lamang sa among hotline number 0998-590-4296 o sa radio frequency 155-700. Codename Flame Hunter. Daghang salamat. Mayong adlaw mga lumulupyo sa Barangay Julio Uwano. Ang buhatan sa kabumbiruhan sa Alegria Fire Station pinanguluhan sa among Municipal Fire Marshal Senior Fire Officer 4 Alvin E. Gabor magapahibalo kaninyo sa kamahinungdanon mahitungod sa kaluwasan sa elektrisidad. Samtang ang mga nasod nagpadayon sa pagsunod sa mga lockdown restrictions, ang mga tao nagsalig usab sa mga gadgets o appliances aron magpabilin nga kombenyente ug luwas sa balay. Bisan pa man niana, mahinungdanon nga mahibaluan ang mga kinahanglanon nga pag-amping sa paggamit sa mga gamit elektrisidad aron malikayan ang mga disgrasya sama sa sunog. Mahinungdanon nga mahibaluan ang mga peligro ug potensyal nga mga hinungdan sa sunog elektrisidad kaysa dihang pagiha makatunan unsaon paglikay nini. Ang pagsabot sa mga kasagarang hinungdan, ang mga timaan sa pasidaan ug gangayan nga mga lakang sa kaluwasan mahimong makatabang nga mapugnan ang sunog sa elektrisidad. Aron mapugnan ang sunog sa elektrisidad, kinahanglang mahibaluan ang matimaan sa pasidaan nga nagpailas sa posible nga mga problema sa mga kable o elektrisidad. Kini ang pipila ka mga pahimangno. Una, gamita lamang ang mga Christmas lights nga dunay marka nga PIS o ICC sticker o sa gituyo nga lokasyon, gamit sa gawas o gamit sa sulod. Ikaduha, himua sa kanunay ang pagpatay sa mga Christmas lights sa dili pa mobiya sa balay o matulog. Ikatulo, ayaw paggamit og extension cord ingon nga mga permanenteng outlets sa kuryente ibta gikan sa wall outlet kung wala gigamit. Ikaupat, ayaw himua ang pag-overload sa mga electrical circuits pinaagi sa pagbutang og dugang mga suga ug mga appliances. Ikalima, ayaw ilatag ang mga electrical circuits ilalom sa carpet o sa basa nga lokasyon. Ikauno, himua ang kanunay nga pagsusi ug pag-inspeksyon. Mga paknet, luag nga koneksyon, inubanan sa usa ka batid og lisensyadong elektrisyan. Ikapito, susiha kanunay ang mga galamiton sa pagpanalipod sa sunog o mga aparato sa mga gamit ug mga kagamitan sa kanunay. Ikawalo, pulihi ang maluag nga mga outlet. Ikasiyam, ibta ang mga appliances o mga gadgets kung wala gigamit. Ug ang ikanapulo, ayaw pag-charge sa mga cellular phone, mga laptop o uban pang mga gadgets sa tibuok gabi. Kini ang inyong BEP, Bombero Friend palagi. Kon kamo manginahanglan og tabang panahon sa sunog, tawag lamang sa among hotline number 0998-590-4296 o sa radio frequency 155-700. Codename Flame Hunter. Daghang salamat. Mayong adlaw mga lumulupyo sa Barangay Julio Uwano. Ang buhatan sa kabumbiruhan sa Alegria Fire Station
pinanguluhan sa among Municipal Fire Marshal Senior Fire Officer 4 Alvin E. Gabor, magapahibalo kaninyo sa kamahinungdanon mahitungod sa kaluwasan sa elektrisidad. Samtang ang mga nasod nagpadayon sa pagsunod sa mga lockdown restrictions, ang mga tao nagsalig usab sa mga gadgets o appliances aron magpabiling nga kombenyente ug luwas sa balay. Bisan pa man niana, mahinungdanon nga mahibaluan ang mga kinahanglanon nga pag-amping sa paggamit sa mga gamit elektrisidad aron malikayan ang mga disgrasya sama sa sunog. Mahinungdanon nga mahibaluan ang mga peligro ug potensyal nga mga hinungdan sa sunog elektrisidad kaysa dihang pagiha makatunan unsaon paglikay nini. Ang pagsabot sa nakasagarang hinungdan, ang mga timaan sa pasidaan ug gangayan nga mga lakang sa kaluwasan mahimong makatabang nga mapugnan ang sunog sa elektrisidad. Aron mapugnan ang sunog sa elektrisidad, kinahanglang mahibaluan ang mga timaan sa pasidaan nga nagpailas sa posible nga mga problema sa mga kable o elektrisidad. Kini ang pipila ka mga pahimangno. Una, gamita lamang ang mga Christmas lights nga adunay marka nga PIS o ICC sticker o sa gituyo nga lokasyon, gamit sa gawas o gamit sa sulod. Ikaduha, himuha sa kanunay ang pagpatay sa mga Christmas lights sa dili pa mobiya sa balay o matulog. Ikatulo, ayaw paggamit og extension cord ingon nga mga permanenteng outlets sa kuryente, ibtagikan sa wall outlet kung wala gigamit. Ikaupat, ayaw himuha ang pag-overload sa mga electrical circuits pinaagi sa pagbutang og dugang mga suga ug mga appliances. Ikalima, ayaw ilatag ang mga electrical circuits ilalom sa carpet o sa basa nga lokasyon. Ikaunom, himuha ang kanunay nga pagsusi ug pag-inspeksyon. Mga paknet, luag nga koneksyon, inubanan sa usa ka batid o lisensyadong elektrisyan. Ikapito, susiha kanunay ang mga galamiton sa pagpanalipod sa sunog o mga aparato sa mga gamit o mga kagamitan sa kanunay. Ikawalo, pulihi ang maluag ng mga outlet. Ikasiyam, ibta ang mga appliances o mga gadgets kung wala gigamit. Ug ang ikanapulo, ayaw pag-charge sa mga cellular phone, mga laptop o uban pang mga gadgets sa tibuok gabi. Kini ang inyong BEP, bombero friend palagi. Kon kamo manginahanglan og tabang panahon sa sunog, tawag lamang sa among hotline number 0998-590-4296 o sa radio frequency 155700, codename Flame Hunter. Daghang salamat. Mayong adlaw mga lumulupyo sa Barangay Julio Uwano. Ang buhatan sa kabumbiruhan sa Alegria Fire Station pinanguluhan sa among Municipal Fire Marshal Senior Fire Officer 4 Alvin E. Gabor, magapahibalo kaninyo sa kamahinungdanon mahitungod sa kaluwasan sa elektrisidad. Samtang ang mga nasod nagpadayon sa pagsunod sa mga lockdown restrictions, ang mga tao nagsalig usab sa mga gadgets o appliances aron magpabilin nga kombenyente ug luwas sa balay. Bisan pa man niana, mahinungdanon nga mahibaluan ang mga kinahanglanon nga pag-amping sa paggamit sa mga gamit elektrisidad aron malikayan ang mga disgrasya sama sa sunog. Mahinungdanon nga mahibaluan ang mga peligro ug potensyal nga mga hinungdan sa sunog elektrisidad kaysa dihang pagiha makatunan unsaon paglikay nini. Ang pagsabot sa mga kasagarang hinungdan, ang mga timaan sa pasidaan ug gangayan nga mga lakang sa kaluwasan mahimong makatabang nga mapugnan ang sunog sa elektrisidad. Aron mapugnan ang sunog sa elektrisidad, kinahanglang mahibaluan ang mga timaan sa pasidaan nga nagpailas sa posible nga mga problema sa mga kable o elektrisidad. Kini ang pipila ka mga pahimangno. Una, gamita lamang ang mga Christmas lights nga adunay marka nga PIS o ICC sticker o sa gituyo nga lokasyon, gamit sa gawas o gamit sa sulod. Ikaduha, himuha sa kanunay ang pagpatay sa mga Christmas lights sa dili pa mobiya sa balay o matulog. Ikatulo, ayaw paggamit og extension cord ingon nga mga permanenteng outlets sa kuryente, ibtagikan sa wall outlet kung wala gigamit. Ikaupat,
Ayaw himua ang pag-overload sa mga electrical circuits pinaagi sa pagbutang og dugang mga suga ug mga appliances. Ikalima, ayaw ilatag ang mga electrical circuits ilalom sa carpet ug sa basa nga lokasyon. Ikaunom, himua ang kanunay nga pagsusi ug pag-inspeksyon. Mga paknet, luag nga koneksyon, inubanan sa usa ka batid ug lisensyadong elektrisyan. Ikapito, susiha kanunay ang mga galamiton sa pagpanalipod sa sunog o mga aparato sa mga gamit ug mga kagamitan sa kanunay. Ikawalo, pulihi ang maluag nga mga outlet. Ikasiyam, ibta ang mga appliances o mga gadgets kung wala gigamit. Ug ang ikanapulo, ayaw pag-charge sa mga cellular phone, mga laptop o uban pang mga gadgets sa tibuok gabi. Kini ang inyong BEP, Bombero Friend palagi. Kon kamo manginahanglan og tabang panahon sa sunog, tawag lamang sa among hotline number 0998-590-4296 o sa radio frequency 155700, codename Flame Hunter. Daghang salamat. Kasi yung lugar kita ay maintain na ito. Mayong adlaw mga lumulupyo sa Barangay Julio Uano. Ang buhatan sa kabumbiruhan sa Alegria Fire Station pinanguluhan sa among Municipal Fire Marshal Senior Fire Officer 4 Alvin E. Gabor magapahibalo kaninyo sa kamahinungdanon mahitungod sa kaluwasan sa elektrisidad. Samtang ang mga nasod nagpadayon sa pagsunod sa mga lockdown restrictions, ang mga tao nagsalig-usab sa mga gadgets o appliances aron magpabilin nga kombenyente ug luwas sa balay. Bisan pa man yana, mahinungdanon nga mahibaluan ang mga kinahanglanon nga pag-amping sa paggamit sa mga gamit elektrisidad aron malikayan ang mga disgrasya sama sa sunog. Mahinungdanon nga mahibaluan ang mga peligro ug potensyal nga mga hinungdan sa sunog elektrisidad kaysa dihang pagiha makatunan unsaon paglikay nini. Ang pagsabot sa mga kasagarang hinungdan, ang mga timaan sa pasidaan ug angayan nga mga lakang sa kaluwasan mahimong makatabang nga mapugnan ang sunog sa elektrisidad. Aron mapugnan ang sunog sa elektrisidad, kinahanglang mahibaluan ang mga timaan sa pasidaan nga nagpailas sa posible nga mga problema sa mga kable o elektrisidad. Kini ang pipila ka mga pahimangno. Una, gamita lamang ang mga Christmas lights nga adunay marka nga PIS o ICC sticker o sa gituyo nga lokasyon, gamit sa gawas o gamit sa sulod. Ikaduha, himua sa kanunay ang pagpatay sa mga Christmas lights sa dili pa mobiya sa balay o matulog. Ikatulo, ayaw paggamit og extension cord ingon nga mga permanenteng outlets sa kuryente, ibta gikan sa wall outlet kung wala gigamit. Ikaupat, ayaw himua ang pag-overload sa mga electrical circuits pinaagi sa pagbutang og dugang mga suga ug mga appliances. Ikalima, ayaw ilatag ang mga electrical circuits ilalom sa carpet ug sa basa nga lokasyon. Ikaunom, himua ang kanunay nga pagsusi ug pag-inspeksyon. Mga paknet, luag nga koneksyon, inubanan sa usa ka batid ug lisensyadong elektrisyan. Ikapito, susiha kanunay ang mga galamiton sa pagpanalipod sa sunog o mga aparato sa mga gamit o mga kagamitan sa kanunay. Ikawalo, pulihi ang maluag nga mga outlet. Ikasiyam, ibta ang mga appliances o mga gadgets kung wala gigamit. Ug ang ikanapulo, ayaw pag-charge sa mga cellular phone, mga laptop o uban pang mga gadgets sa tibuok gabi. Kini ang inyong BEP, Bombero Friend palagi. Kon kamo manginahanglan og tabang panahon sa sunog, tawag lamang sa among hotline number 0998-590-4296 o sa radio frequency 155700, codename Flame Hunter. Daghang salamat. Mayong adlaw mga lumulupyo sa Barangay Julio Uano. Ang buhatan sa kabumbiruhan sa Alegria Fire Station pinanguluhan sa among Municipal Fire Marshal Senior Fire Officer 4 Alvin E. Gabor magapahibalo kaninyo sa kamahinungdanon mahitungod sa kaluwasan sa elektrisidad.
Samtang ang mga nasod nagpadayon sa pagsunod sa mga lockdown restrictions, ang mga tao nagsalig usab sa mga gadgets o appliances aron magpabilin nga kombenyente ug luwas sa balay. Bisan pa man niana, mahinungdanon nga mahibaluan ang mga kinahanglanon nga pag-amping sa paggamit sa mga gamit elektrisidad aron malikayan ang mga disgrasya sama sa sunog. Mahinungdanon nga mahibaluan ang mga peligro ug potensyal nga mga hinungdan sa sunog elektrisidad kaysa dihang pagiha makatunan unsaon paglikay niini. Ang pagsabot sa mga kasagarang hinungdan, ang mga timaan sa pasidaan ug angayan nga mga lakang sa kaluwasan mahimong makatabang nga mapugnan ang sunog sa elektrisidad. Aron mapugnan ang sunog sa elektrisidad, kinahanglang mahibaluan ang mga timaan sa pasidaan nga nagpailas sa posible nga mga problema sa mga kable o elektrisidad. Kini ang pipila ka mga pahimangno. Una, gamita lamang ang mga Christmas lights nga adunay marka nga PIS o ICC sticker o sa gituyo nga lokasyon, gamit sa gawas o gamit sa sulod. Ikaduha, himuha sa kanunay ang pagpatay sa mga Christmas lights sa dili pa mobiya sa balay o matulog. Ikatulo, ayaw paggamit og extension cord ingon nga mga permanenteng outlets sa kuryente, ibda gikan sa wall outlet kung wala gigamit. Ikaupat, ayaw himuha ang pag-overload sa mga electrical circuits pinaagi sa pagbutang og dugang mga suga ug mga appliances. Ikalima, ayaw ilatag ang mga electrical circuits ilalom sa carpet o sa basa nga lokasyon. Ikaunog, himuha ang kanunay nga pagsusi ug pag-inspeksyon. Mga paknet, luag nga koneksyon, inubanan sa usa ka batid o lisensyadong elektrisyan. Ikapito, susiha kanunay ang mga galamiton sa pagpanalipod sa sunog o mga aparato sa mga gamit o mga kagamitan sa kanunay. Ikawalo, pulihi ang maluag na mga outlet. Ikasiyam, ibta ang mga appliances o mga gadgets kung wala gigamit. Ug ang ikanapulo, ayaw pag-charge sa mga cellular phone, mga laptop o uban pang mga gadgets sa tibuok gabi. Kini ang inyong BFP, Bombero Friend palagi. Kon kamo manginahanglan og tabang panahon sa sunog, tawag lamang sa among hotline number 0998-590-4296 o sa radio frequency 155700. Codename Flame Hunter. Daghang salamat. Mayong adlaw mga lumulupyo sa Barangay Julio 1. Ang buhatan sa kabumbiruhan sa Alegria Fire Station pinanguluhan sa among Municipal Fire Marshal Senior Fire Officer 4 Alvin E. Gabor magapahibalo kaninyo sa kamahinungdanon mahitungod sa kaluwasan sa elektrisidad. Samtang ang mga nasod nagpadayon sa pagsunod sa mga lockdown restrictions, ang mga tao nagsalig usab sa mga gadgets o appliances aron magpabilin nga kombenyente ug luwas sa balay. Bisan pa man niana, mahinungdanon nga mahibaluan ang mga kinahanglanon nga pag-amping sa paggamit sa mga gamit elektrisidad aron malikayan ang mga disgrasya sama sa sunog. Mahinungdanon nga mahibaluan ang mga peligro ug potensyal nga mga hinungdan sa sunog elektrisidad kaysa dihang pagiha makatunan unsaon paglikay niini. Ang pagsabot sa mga kasagarang hinungdan, ang mga timaan sa pasidaan ug angayan nga mga lakang sa kaluwasan mahimong makatabang nga mapugnan ang sunog sa elektrisidad. Aron mapugnan ang sunog sa elektrisidad, kinahanglang mahibaluan ang mga timaan sa pasidaan nga nagpailas sa posible nga mga problema sa mga kable o elektrisidad. Kini ang pipila ka mga pahimangno. Una, gamita lamang ang mga Christmas lights nga adunay marka nga PIS o ICC sticker o sa gituyo nga lokasyon, gamit sa gawas o gamit sa sulod. Ikaduha, himuha sa kanunay ang pagpatay sa mga Christmas lights sa dili pa mobiya sa balay o matulog. Ikatulo, ayaw paggamit og extension cord ingon nga mga permanenteng outlets sa kuryente, ibda gikan sa wall outlet kung wala gigamit. Ikaupat, ayaw himuha ang pag-overload sa mga electrical circuits pinaagi sa pagbutang og dugang mga suga ug mga appliances. Ikalima, ayaw ilatag ang mga electrical circuits ilalom sa carpet
og sa basa nga lokasyon. Ika-9, himoa ang kanunay nga pagsusi ug pag-inspeksyon. Mga paknet, luag nga koneksyon, inubanan sa usa ka batid og lisensyadong elektrisyan. Ika-7, susiha kanunay ang mga galamiton sa pagpanalipod sa sunog o mga aparato sa mga gamit o mga kagamitan sa kanunay. Ika-8, pulihi ang maluag nga mga outlet. Na estasyon. Ika-9, balik na. ibta ang mga appliances o mga gadgets kung wala gigamit. Ug ang ika-10, ayaw pag-charge sa mga cellular phone, mga laptop o uban pang mga gadgets sa tibuok gabi. Kini ang inyong BEP, Bombero Friend palagi. Kon kamo manginahanglan og tabang panahon sa sunog, tawag lamang sa among hotline number 0998-590-4296 o sa radio frequency 155700. Codename Flame Hunter. Daghang salamat. Mga gadgets sa tibuok gabi. Kini ang inyong BEP, Bombero Friend palagi. Kon kamo manginahanglan og tabang Daghang salamat panahon sa sa sunog, Track Team tawag sa lamang sa maayo among ganaay hotline gayud number nga presentasyon. 0998-590-4296 o sa radio frequency 155700. O sa pagtakop sa atong programa karong hapuna, Daghang salamat. atong paminahon pag-usab ang kapitan sa Barangay Julio Uano nga si Honorable Almasor Geopalya alang sa usa ka Mayong closing adlaw mga remarks. lumulupyo sa barangay. Daghang salamat ang Barangay Juliano, mapasalamaton nga diin nagihimo ang pagpahibalo dinhi sa katawhan sa safety sa electrical connection, pag-unsa ang angay pagabuhaton nga may layo kita sa mao nga mga kalamidad sama sa sunog. Kami magpasalamat sa atong kabumbiruhan dinhi sa lungsod sa Alegria sa ilang gihimo nga diin pagpahibalo o nudlo sa katawhan pinagi na sa safety nga angay pagbuhaton. Daghang salamat. Mayong hapon kanatong tanan. Og dinhing kutloan natapos ang atong OLP on the road implementation nga gipahigayon live ngadto sa Barangay Julio Uano via StreamYard. Og kini si Fire Officer 2 Journey Aguilo, Chief Operations sa Alegria Fire Station, mingon kaninyo. Atong batunan gayud kanunay ang pagkamabinantayon sa tanang panahon. Daghang salamat. Salamat. Salamat.